Hello guys, magandang gabi. Mag-unboxing po tayo ngayon sa nabili kong action camera sa Shopee. Happy yarn. Happy yarn. Action camera. Dre, wow. Legit. Ay, sa magani. Ano pa wala ko rin ko? Ano po? Lipatan ang. Legit ingon sa buntis. Happy yarn. So, camera. Oops. Ang saan eh? Ay, ganda pag sadlunan. Kaya ko alay sa dlanan ha. Lalo tayo action camera. Padayon tagdulag. Yan. Ang sunod, ang laman nito ay siring. Saan maning mo na paggawas? Uy. Another box. Ang laman ng box ay strap. Uy, mga sami. Mga extension. Uy, may remote. Uy, nabitingog remote ba eh. Ay. Uy. Uy, naghanag extension. Uy. Uy, ito ni. Box lang ginapon. Box si box. Ay, ano sa'yo tawag ano? Adapter. Pakan sa lalak. Patapin. Sana all. Yan mga. Oh, ano pa na eh? What's that? Ay, mga papilit. Saan yung gipilit? Saan? Maybe. Ay, bira ha. Basing tanggal tanan. Ayan. Ay. Nga, saan na pag-on? Kay mga vet. Yan. Yarn. Ako Tanggal kanina. na. Tanggalan na tuog. Morning cam. Chiching. Tanggalan na tuog. Kagamoy. Sa amin. Kagamoy ba anak di? Sabi Tanggalan na na ko gapil tuog. pati box. Sabi na ko gapil pati box. Remove the screen protector before use, and screen is protected by the second side sticker. Okay. So, ayan mga remote niya. Yarn. Ay, wala di ay. Saan ni pag-on? Left and right man. Dahil ni na button di oh. Alright. Right. Manual! Right. Right. Basta left. tag-manual, kaya di taga-balon ng gamit. Lens. Yun ang On, mga off. gamit. Hindi. On, off. Hindi. Ay! On na! Ding! Memory card. Kula. Ada memory card. Weird! Yan. Turn off. Tara! Kuha na ng tibo. Ano memory card? Tao na ito memory card. Uy, mapaday ko yung memory card. Hey! Pakay memory card. Uy! Touchscreen! Touchscreen! Touchscreen mga bes. Hey, thank you! Legit!